Ang usa ka silaw sa himaya sa Dios, usa ka sidlak sa kaputli ni Kristo, nga mulagbas sa kalag, makapaklaro sa tanang kahugawan, ug makahubo sa tanang kangilaran, ug mga apan sa kinaiyang tawhanon. Kini makahimog katinaw sa dili balaang mga tinguha, ang pagkawalay pagtuo sa kasing-kasing ug ang pagkahugaw sa mga ngabil. Ang mga lihok nga makalit sa mga makasasala sa paghimog nga walay bili sa balaod sa Dios ginapadayag sa iyang atubangan ug ang iyang espiritu gidanagan o gigugol sa ilalom sa masusihong gahom sa espiritu sa Dios. Ginangilngigan siya sa iyang kaugalingon tungod sa pagkalantaw niya sa kaputli, pagkawalay buling sa kinaiya ni Kristo. Ang pagkakita ni malagna Daniel sa himaya nga naglibot sa langit nung sinugo nga gipaadto kaniya, naluya siya sa usa ka pagbati sa iyang kaugalingong kaluyahon ug pagkadili hingpit. Sa pagsaysay sa gidangatan sa makahibulong talan-awon miingon siya, "Og walay nahibilin nga kusog kanako, kay ang akong katahom nahimo kanakong dautan, ug walay gihuptang kusog." Sa ingon niini ang kalag nga matandog, magadumot sa iyang pagkahakog, isalikway ang gugma sa kaugalingon ug magapangita tungod sa katarungan ni Kristo, alang sa kaputli sa kasing-kasing nga maoy kaangay sa balaod sa Dios ug sa kinaiya ni Kristo. Si Pablo miingon nga, nahatungod sa katarungan nga tungod sa kasuguan. Sumala sa nahatungod sa mga buhat sa gawas, dili ako badlunganon, apan kun ang kinaiyang espirituhanon sa balaod na ila pa makakita siya sa iyang kaugalingon nga makasasala. Hinukman tungod sa letra sa balaod ingon sa paggamit sa mga tao sa gawas nga kinabuhi, siya nagabiya sa sala, apan kung tan-aw niya ang kinahiladman sa iyang balaan nga tulumanon ug makakita siya sa iyang kaugalingon, ingon nga ang Dios nakakita kaniya. Siya mausab nga mapahiinubsanon ug magsugid sa iyang sala. Siya miingon, "Ug ako usa ka panahon nga walay kasuguan. Apan sa pag-abot sa kasuguan nabuhi ang sala ug ako namatay." Sa pagkakita niya sa kinaiyang espirituhanon sa balaod, ang sala mitungha sa iyang matuod nga kangilad ug ang iyang paghigugma sa kaugalingon nawala. Ang Dios walay pagtan-aw nga ang tanang sala may samang gidak-on. Adunay grado sa sala sa iyang isip, ingon usab sa anaa sa tao. Daw gipakawalay bili lamang kini kun kana sa mga mata sa mga tao. Apan sa atubangan sa Dios, walay sala nga jutay. Ang paghukom sa tao dili matarong, dili hingpit. Apan ang pag-isip sa Dios sa tanang butang, ingon nga matuod gayud sila. Ang palahubog gitamay o ginaingon nga ang iyang mga sala maoy magasalikway kaniya sa langit, samtang ang garbo, kahikaw o kamasinahon sa kanunay nagapadayon nga walay nagsaway. Apan kining mga salaa maoy labing dili makapahimuot sa Dios, kay sila kabato kaayo sa iyang manggihatagong kinaiya, ni ana nga walay pagtan-awng gugma nga mao gayud ang naglibot sa wala mahulog nga kalibutan. Siya kadto nga mahulog ngadto sa labing maitom nga sala sa iyang kaugalingon, magabati sa kaulawan o kakabos og sa iyang kinahanglanon nga grasya ni Kristo. Apan ang garbo dili mobati sa kinahanglanon, ug busa kini nagasira sa kasing-kasing bato kang Kristo ug sa walay katapusang panalangin nga maoy iyang gianhi sa paghatag. Ang kabos nga maniningil sa buhis nga nagaampo, "O Dios, magmahinuklugon ka kanako nga usa ka makasasala."
Nagunahuna sa iyang kaugalingon nga sama sa dautan kaayong tao, ug ang uban sa samang kahayag nagatan-aw kaniya. Apan siya mibati sa iyang kinahanglan, ug sa kabug-at sa iyang kasalanan ug kaulawan miduol siya sa tiilan sa Dios nga nangayo sa iyang kaluoy. Ang iyang kasing-kasing nabuksan alang sa Espiritu sa Dios aron sa pagbuhat sa iyang maluyong buhat ug sa pagluwas kaniya gikan sa gahom sa sala. Ang hinambog ug kinakaugalingong pagkamatarong nga pagampo sa Pariseo nagapakita nga ang iyang kasing-kasing natakpan batok sa gahom sa Espiritu Santo. Tungod sa pagkahilayo niya sa Dios, siya walay pagbati sa iyang kaugalingong kahugawan kun itanding sa hingpit nga langit nung kabalaan. Wala siya magbati sa kinahanglanon ug wala siya magdawat bisan unsa. Kung mahimo mo ang imong pagka makasasala, ayaw paghulat nga makahimo ka ug maayo sa imong kaugalingon. Pipila ang naghuna-huna nga sila dili takos pagduol gayud kang Kristo. Nagunahuna ka ba sa pagpakamaayo tungod sa imong kaugalingong pagpanlimbasog? Makabalhin ba ang usa ka agta sa iyang panit o ang leopardo sa iyang mga tundok? Nan magabuhat usab kamo ug maayo ni anang naanad sa pagbuhat ug dautan. Adunay padabang kita nga anaa lamang sa Dios. Kinahanglan nga dili kita magapaabot sa makusog nga paghangyo tungod sa maayong mga higayon kun tungod sa balaanong mga kabubuton. Walay bisan unsa kitang mahimo sa atong kaugalingon. Muduol kita kang Kristo, ingon nga mao kita. Busa ayaw pagtugod kang bisan kinsa nga maglimbong sa ilang kaugalingon, uban ang pagunahuna nga ang Dios tungod sa iyang dakong gugma o kaluoy magaluwas gihapon bisan sa mga nagasalikway sa iyang butang nga Dios nun kon grasya. Ang hilabihang pagkadautan sa sala matakos lamang sa kahayag sa cross. Kun ang mga tao matambag nga ang Dios maayo kaayo sa pagsalikway sa makasasala, patanawa sila sa Kalbaryo. Kini mao nga tungod kay walay laing paagi aron lang ang tawo maluwas. Tungod kay kun wala kining halara, malisud alang sa mga kaliwat nga tawhanon ang paglikay gikan sa mahugawong gahom sa sala ug mahibalik sa pakigambit sa mga balaang tao. Malisod alang kanila ang paghimo sa pakigambit ug pag-usab sa kinabuhing espirituhanon. Tungod niini mao nga si Kristo nagkuha sa iyang kaugalingon sa kasalanan sa dili matinahuron ug nagaantos sa ilis sa dapat sa makasasala. Ang gugma og pag-antos ug ang kamatayon sa anak sa Dios, ang tanan nagapamatuod alang sa makalilisang nga kadako sa sala ug nagapahayag nga dili makalikay gikan sa iyang gahom. Wala nay paglaom sa kausbanan sa kinabuhi, kundili tungod sa paghatag kun pagtugyan sa kalag kang Kristo. Ang mga dili mahinulsulon usahay mamalibad sa ilang kaugalingon sa pag-ingon nga mga Kristohanon sila. Ako maayo ingon man usab kanila. Sila dili matinugyanon sa ilang kaugalingon. Buutan kun mabinantayon sa ilang pamatasan sama pa kanako. Sila nahigugma sa kahilayan o sa pagpatuyang sa kaugalingon sama kanako. Sa ingon niini, ang mga sayop sa uban gihimo nila nga balibad sa ilang kaugalingon tungod sa pagkawala nilay pagtagad sa ilang katungdanan. Apan ang mga sala ug ang mga defekto sa uban dili maoy himuong pasikaranan sa pagbalibad sa bisan kinsa, kay ang Ginoo wala maghatag kanato sa makasasalang tawhanon sulundon. Ang walay mantsa nga anak sa Dios gihatag ingon nga atong sulundon, ug sila kadto nga nagmulo sa sayop sa dalan kun agianan sa mga nagpakakristohanon
Maukadto sila ang makapakita sa maayong mga kinabuhi ug bililhong panig-ingnan. Kung sila adunay hataas nga pagsabot kung unsa ba ang Kristohanon, dili ba ang ilang kaugalingon sala ang dako kaayo? Sila nahibalo kung unsa ang matarong ug bisan pa nagdumili sa pagbuhat niini. Pagbantay sa paglangay-langay, ayaw paglangay-langayi ang buhat sa pagbiya sa inyong mga sala ug magapangita sa kaputli sa kasing-kasing tungod kang Jesus. Mao nga dinhi ang mga linibo kalibo na nga sayop sa ila gayong pagkawala. Dili ako makasulti og daghan mahitungod sa kahamubo ug sa pagkawalay kinutuban sa kinabuhi. Apan adunay usa ka makalilisang nga katalagman. Usa ka katalagman nga dili kaayo matukib ug angay langay-langayan sa pag-uyon sa pangalyupoong tingog sa Espiritu Santo sa Dios sa pagpili sa pagkinabuhi sa sala. Kay ang paglangay-langay nga ingon niini maoy matuod. Ang sala bisan pa jutay kun tipigan makahatag lamang sa kalaglagan nga dayon. Ang dili nato madaog magadaog kanato og magapatigayon sa atong kalaglagan. Si Adan ug si Eva ginatambagan sa ilang kaugalingon nga tungod sa jutay nga butang sama sa pagkaon sa ginadiling bunga, dili modangat ang makalilisang nga sangputanan ingon sa gipahayag sa Dios. Apan kining jutayng butang mao ang paglapas sa balaod sa Dios nga dili mabalhin ug balaang balaod sa Dios ug kini nagbulag sa tawo gikan sa Dios ug nagabukas sa ganghaan sa kamatayon ug sa dili ikag-asoy nga himaraot sa ibabaw sa atong kalibutan. Sa mga tuig ug sa mga katuigan adunay nagpadayong tiyabaw sa pagminatay ug sa tibuok nga linalang nagaagulo ug nagabati sa pagtingob sa kagul-anan nga maoy midanga tungod sa pagkamasukihon sa tao. Ang langit mibati sa iyang kaugalingon sa gidangat sa pagsupil niya batok sa Dios. Ang kalbaryo mibarog nga maoy handumanan sa makatingala nga halad nga kinahanglan alang sa paglukat sa mga paglapas sa Dios nung kasuguan. Dili nato huna-hunaon nga ang sala maoy butang nga jutay da kundi tiaw-tiawan lamang. Ang tagsa kabuhat sa paglapas, ang tagsa kadili pagtagad kun pagsalikway sa grasya ni Kristo, maoy misumbalik sa imong kaugalingon. Kini maoy magapagahi sa kasing-kasing, makangilad sa kabubuton, makapulpul sa salabutan, ug dili lamang nakapakulang kanimo sa pagsagop sa pag-uyon, kundili nakapabulag sa katakos sa pag-uyon sa malumo nga pangalyupo sa Espiritu Santo sa Dios. Kadaghanan nagapakahilom sa ilang masamok nga huna-huna, uban ang pagdahom nga makausab sila sa dalan sa kadautan, kun ugaling gusto nila nga makatiaw-tiaw lamang sila sa mga maluluyong dapdapit. Ug bisan pa kini ginapasantop sa makadaghan, sila nagunahuna nga sa human ang buhat sa paghagit sa Espiritu sa grasya, human sa pagsalikway sa ilang galamhan nga dapig kang Satanas sa usa ka taud-taud sa hilabihan gayud nga pagtapat makausab dayon sila sa ilang dalan. Apan kini dili masayong buhaton, ang kabatid ang kaalam sa hataas nga panahon maoy nagdagway sa kinaiya nga unya jutay ra ang nagatinguha sa pagdawat sa panagway ni Jesus. Bisan ang usa ka daotang kinaiya sa pamatasan, ang usa ka makasasalang tinguha nga kanunay nga ginabatnan sa kaangay makapawalay gidapigan sa tanang gahom sa kasulatan. Ang tanang masalaypong paghatag ug gusto nakapalig-on sa kalag sa pagsupak sa Dios. Ang tawo nga magapangita sa katig-a sa pagtuo kun pagkalain nga dili maliso alang sa Dios nung kamatuoran, mao nga siya
nagaanhi sa alanihon nga iyang ginapugas. Sa tibuok nga Biblia dili na hilabuan ang makalilisang nga pasidaan batok sa pagtiaw-tiaw sa kadautan. Kay ang mga pulong sa manggialamong tao nga ang makasasala magapos sa mga pisi sa iyang mga sala. Si Kristo andam sa paghatag kanatog kagawasan gikan sa sala. Apan dili siya nagapugos sa kabubuton. Ug kun tungod sa pagpagdayon sa paglapas, ang kabubuton sa iyang kaugalingon na hilig sa hingpit nga pagkadautan, ug kita walay tinguha sa paglingkawas kun dili kita magadawat sa iyang hatag. Unsa pa may iyang mahimo? Nagkakalaglag kita sa atong kaugalingon tungod sa atong tinguha sa pagsalikway sa iyang gugma. Ani karon ang panahon nga nahimutan, ani karon ang adlaw sa kaluwasan. Kung pagapatalinghugan ninyo karon ang iyang tingog, dili ninyo pagpatig-ahon ang inyong kasing-kasing. Kay ang tao nagatanaw sa gawas nga panagway, apan si Heyuva nagatanaw sa kasing-kasing. Ang tawhanong kasing-kasing uban sa iyang nanagsumpaking mga pagbati sa kalipay o kasakit, ang nahasalaag o mabikilong kasing-kasing nga maoy puloy-anan sa hilabihang kahugawan ug panlimpong. Siya nakaila sa mga kabilinggan, sa mga tinguha o katuyuan. Duol kaniya uban sa imong kalag nga napunan sa kahugawan. Sama sa mag-aawit, gibuksan ang iyang mga lawak alang sa tumatlanaw nga mga mata. Mituaw, susiha ako ug ilha ang akong kasing-kasing. Sulayan mo ako ug susihon mo ang akong hunahuna ug tan-aw kun aduna kanato ing dalan sa pagkadautan ug manduan mo ako sa dalan nga walay katapusan. Daghan ang midawat sa tinhuan sa ulo lamang nga may usa ka panagway nga pagka-Dios nun. Apan ang kasing-kasing wala kahinlui. Himua nga maoy imong pagampo. Buhaton mo kanako o Dios ang usa ka kasing-kasing nga mahinlo ug bag-uhon mo ang usa ka espiritu nga matul-id sa sulod nako. Manduig maayo ang imong kaugalingong kalag, magmakugihon, magmapadayunon sama nga ang imong matapusong kinabuhi nagaungaw sa kamatayon. Kini maoy buhat nga ipakighusay mo sa Dios ug sa imong kaugalingong kalag. Pakighusay alang sa walay katapusan. Ang ginabana-bana nga paglaom nga wala nay lain magapamatuod sa imong kalaglagan. Pagtuon sa pulong sa Dios nga mainampuon, kanang pulong nga nagapahayag sa imong atubangan sa balaod sa Dios ug sa kinabuhi ni Kristo. Ang dakong mga pagtulunan sa pagkabalaan nga walay bisan kinsa nga makakita sa Ginoo. Kini makaila sa sala ug kini makapahayag sa matin-aw nga dalan sa kaluwasan. Patalinghugi kini ingon nga tingog sa Dios nga nakigsulti sa imong kalag. Tungod sa pagkakita mo sa kadako sa sala, ingon sa pagkatanaw mo sa imong kaugalingon, ingon nga maugayod ikaw, dili ka magsibog sa pagkawala nay paglaom. Kay maukini ang gianhi ni Kristo aron sa pagluwas sa mga makasasala. Wala kita sa pakig-uli sa Dios kanato, apan o kahibulungang gugma nga ang Dios kang Kristo mao nga ginapasiguli niya ang kalibutan kaniya. Tungod sa malumuni ang gugma, ulitawhan niya ang mga kasing-kasing sa iyang nanagpakasalang mga anak. Walay mga ginikanang yutanon mapailubon sa mga sala ug sayop sa ilang mga anak. Nga sama pa sa Dios, uban ni adtong iyang gipangita sa pagluwas. Walay usa nga sarang makapangalyupo sa kalumo, uban sa malinapason. Walay tawhanon nga ngabil nga nagayamyam labing malumong mga hangyo sa mga nahisalaag kay kaniya. Ang tanan niyang magpaanad iyang mga pasidaan mao ang gininhawa sa iyang dili ikaglitok
nga gugma. Kung si Satanas mo anhi ug musulti kanimo nga ikaw dakong makasasala, tanawang imong manunubos ug pagsulti sa iyang mga balos, nga ang makatabang kanimo mao ang pagtan-aw sa iyang kahayag. Ang kuna ang imong sala. Apan sultihi ang kaaway nga si Kristo Jesus mianhi sa kalibutan sa pagluwas sa mga makasasala. Og nga maluwas lamang ikaw sa iyang dili hitop ngang gugma. Si Jesus nangutana kang Simon, usa ka pangutana mahitungod sa duruha ka mangungutang. Ang usa nakautang jutay sa iyang agalon ug ang usa nakautang dako kaayo. Apan gipasaylo niya silang duha. Og si Kristo nangutana kang Simon, kinsang mangungutang ang mahigugmag maayo sa iyang Ginoo? Si Simon mitubag, sa akong pagsabot ang ginapasaylo og labaw. Kita dako kaayong makasasala, apan si Kristo namatay aron kita mapasaylo. Ang mga pahanungdan sa iyang paghalad maoy igo nga ikapakita sa Amahan sa atong kaayuhan. Kinsa kadtong iyang gipasaylog labaw, mahigugmag labi kaniya, ug mobarog sa labing duol sa iyang lingkuranan sa pagdayig kaniya alang sa iyang dakong gugma ug walay katapusang paghalad. Kini mao nga kun kita muila sa hingpit nga gugma sa Dios, nga aron maila nato sa labing maayo ang pagkadautan sa sala. Kun makita nato ang gitas-on sa tanikala nga gitunton alang kanato, kun makasabot kita sa pila ka butang sa dayong halad nga gihimo ni Kristo sa atong kapuslanan, ang kasing-kasing matunaw sa kalumo ug pagtapat nga malig-on.